Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, leading atong tulumanon sa kahanginan si On A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Adlaw karon nga Lunes. Pizza Jess na kini mga higala sa bulan sa Marso. Oy, sugod na mga higala karong adlaw ang novena alang sa piyesta ni Senior San Jose, no? March 19, so Senior San Jose na nga piyesta. So karong adlaw mga higala sugod na ta sa atong pagnovena alang sa atong mahal nga patron dinhi sa Tampukuluan, Senior San Jose, ug sa tanan nga mga nanagdebosyon sa mahal nga patron Senior San Jose. Nahala no, may mudto na kanaton tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskayos pangluwas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay labad sa ulo, wala magsakit ang kuto-kuto, wala arthritis, walay problema sa ginawaan, pero naginhawa pa, no? Muna giingon ni Anhing Richie de Horsey, it is better to have bad breath than to have no breath at all. Ayan. Matsinanggo po to si Brother Richie de Horsey. Badi-badi na siya ni comedian actor Brother Joey De Leon, no? Mga kalibre nila ni Juan Rene Requistas, no? Nila ni kanang daghan nga mga kuan higala Jimmy Santos, daghan ni silang mga ingon ni anang kalidara, no? Si Juan, si Babalu, no? Patay na ba sila, no? Babalu, dali arang mga matay ni mga komedyanong higala, no? Si kining Redford White, dali ra kayong mga matay, buhi pa si Leo Martinez, mo na sila nga mga kabatch ang no? Nahala, no? Long Mejia na papon. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Ako po dahil nga timbayaon ng may mudto ang akong mga classmates, no? Si Father Dami Hiramis dito sa may Sambuanga dito sa may Himalalod, si Father kining Obing Masyon din sa isla sa Larina, no? Si Kihor Parokya sa Larina, ug nga manusab si Father Tonton Arnaiz diri sa may kining unsa man niya parokya, kining Batingel. Ayan, no? Ako mga classmates sa Cebu, no? Si Father Onero Saroso, si Monsignor Tingting Angkahas, Father Peter Necesario, Father Kipling Agravante, Father Omen Mahusay, si Father Glenn Banson, inga manusab si Father Joseph Anore, si Father kining Mario Atienza, si Father Rom Narca, manano nya si Joseph Anori nga dako kay duha man ni ka Joseph Anori mahigala, Joseph Anori nga gamay o Joseph Anori nga dako. Ayan, no? O niya adto po dito sa Maasin si Father Dodong Cordobes ug si Father Samuel Papa. Nahalano na ingon ako si Father Alar, yung magyong igreet panalang sa Raguna. I'll take the opportunity to greet my class, mga pinalangga na akong mga classmates, no? Palangga niya ako na sila, no? I'm proud of my classmates, no? Nahala, no? Padayon ta, ari kita sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon, no? Nakapanood to na mo din ha, mga brothers. Kung wala pa, parehos ta. Okay, no? Zamboanga Archbishop calls for halt to mining in Zamboanga del Sur, no? Mao kana ang panawagan karon sa ilahang arsobispo dinha sa kining Zamboanga, kay uso kining Zamboanga mga higala, no? Kanang kusog kayo ang kuan po dinha, kining gitawag na tong mining. So muna nga manawagan gyud kita, no?
sa atong mga igsuon nga mga Sambuanginyo na pinagayod sa atoang mga kadagkuan dias gobyerno nga inyog yung hunungon, no, ang matud pa walay puas, no, walay puas nga pagtangmina din na. Balita mga higala gikan sa Vatican ang ato ang talahurong Santo Papa nagpasalamat, no, ang atong talahurong Santo Papa nagpasalamat ug dako, no, sa tanan nga mga tawo nga nag-ampo alang kaniya. Nagpasalamaton ng taon kayo si Pope Francis, no? Pope Francis, in short audio message, thanks people for the prayers. So, yan, no? So, muna, no? Nga muna nga ato gyud nga pasalamatan ang Ginoo nga gitagaan na niya og kapiskays panglawas ang atong talahurong Santo Papa. Patayon ta mga igalari kita sa atong Saint of the Day. Yun ang atong Saint of the Day, March 9. Mao si si Saint Dominic, no, Dominic Sabio. No, Saint Dominic Sabio. Abino kini si Saint Dominic Sabio natawo ni atong 1842 ug namatay ni atong 1857. Nya membro kini siya sa usa ka pamilya nga ordinaryo lang, no, manay peasant family, no. Unya estudyante kini siya ni Saint John Bosco. Unya nitabang sa kang Saint John Bosco sa iyahang trabaho. Usa kini siya ka peacemaker organizer. Nya founded the Company of the Immaculate Conception, which besides from devotional and aided devotional aid to John Bosco with the boys and with manual work, all members become members of the Salesians founded by Saint John Bosco, doing things for the greater glory of God. Died at the age of 15. Maria Jose, kabata pa, no? Unya patron sa mga choir boys. Ayan, no? So karong adlaw may higala ato karon nga gihinumduman, no, ang lain na pong batanon kayong santo nga mao si Saint Dominic Sabio. Nahala, no? May ngudto na kanadon tanan o padayon ta mga higala sa ato ang mga buluhaton, no? Ato di ay nga ari na ta mga higala sa kining gitawag nato katikisem. Ayan, no? Katikisem ta mga higala, no? Kinahanglan nga magkatikisim kita. Ato dahil nga timbayaon og may muto, no, atong talahurong obispo. Taw kaluoy si Bishop Cortez, no, hapit kada adlaw ang higala nga nagpahigayon sa iyang mga pastoral visit. Okay, our questions. Continuous usage of fossil fuel could lead to destruction since it is non-renewable. 50 to 150 years from now on, it will be depleted, no? So, kanang question ba di? Di man yun yung question. So, muna, no, ang pangutana siguro ini mga higala, angayan ba nga hunungo nato, no, ang paggamit og mga fossil fuel, no? What are examples of fossil fuel? Coal, oil, and natural gas, no? So, muna, no, nga is it no? Is it beneficial? No? Is it a matter of Christian teachings kung maningkamot kita nga ato na nga hunungon ang paggamit ni ining fossil fuel? Kaya matud palagi, ang fossil fuel makalid to destruction since it is not renewable. Nga sa ato pa kung ma-depleted kini, wala na, no? So, and also, burning fossil fuels creates carbon dioxide, the #1 greenhouse gas contributing to global warming. In Arctic and Antarctica, warmer temperature causes ice to melt, which will increase sea level and change the composition of the surrounding seawater. No, rising sea levels alone can impede processes ranging from settlement, agriculture, and fishing, both commercially and recreational.
Air pollution is also a direct result of the use of fossil fuels, resulting in smog and degradation of human health and plant growth. Sa ito pa, kining, it is always kuwan yun mga higala, no? Kini bitang paggamit sa fossil fuel, kining usag yun ni sa angay natong pamalandungan, no? Nga sa ito pa pangutana, ang kanunay paggamit sa fossil fuel sama sa gasolina, crudo, coal, natural gas, angayan ba natong hunungon, no? Angayan ba natong hunungon sanglit makadaot man kini sa kinaiyahan? Tubag nga ana, yes. Yes, nga naman. So muna nga kutob mahimo mo apil gyud ta sa mga paggamit og mga renewable source of energy. And what are the renewable source of energy? Wind, solar, water, geothermal, heat coming from the earth, bioenergy, ocean energy, and hydrogen and fuel cells, no? Nya unsa man kining biomass energy resides from agriculture or forestry, organic component of municipal and industrial wastes, even the fumes from landfills, So sa ito pa, kanida ay pong mga hinungaw, mga higala sa mga landfill ba? Kini bang mga nangalata nga mga landfill, no? Kini bang mga fumes gikan di ay sa landfill? Pwede po din ning mahimong renewable energy. Unya, what are the three major source of biomass energy? Biofuels, converting biomass into liquid fuels, and biopower, converting gaseous fuel or oil. Ayan, no? Sa ito pa, ang atong gihisgutan karon mga higala, mao ang kabahin sa fossil fuel. So pangutana, apil ba na sa katikisin pa der? Kinahanglan nga ang ato ang paggamit sa fossil fuel. Ato yun nga i-minimize, no? Kung mahimo, atong jutay-jutayon. Kaya nga naman, usa kini sa angay natong aksyonan isip mga Kristiyanos, no? Ang pagpanalipod sa kinaiyahan. Diha na tapit na mag-connect, no? No, sa ato pa kining gitawag natong preservation of kanang protection of kining gitawag nato og natural resources, conservation and protection of kining gitawag nato natural resources and conservation of kanang gitawag nato mineral and natural resources. Okay, no? Klaro? Okay. So, ari kita manghigala sa lain nga topic, no? Kabahin kini sa jealousy, no? Usa ka matang angay nato usab nga hisgut-hisgutan, no? Kining jealousy. Okay. Jealousy ba? Uy, March 9 man itong akong nasulti ganina. Si Piat da ito mga higala. March 9. March 10 di ay mga higala. Paglang ato na lang itong ito kag ganina katong St. Dominic Sabio. Kuanto, March 9. March 10 di ay mga higala si St. John Ogilvie. Ayan, no? So nga to ang santo da ikaroon mga higala mao si St. John Ogilvie. No? Natawag kini siya na itong 1579. Namatay na itong 1615. Usa ka membro kini siya sa usa ka noble Scottish family, former Calvinist and converted to Catholicism. He joined the Jesuits, ordained priest in France, and 1610 pleaded to be missioned in Scotland, attracted many converts, but was then arrested, tortured to divulge the names of other Catholics, died a martyr, and canonized in 1976. The first Scottish saint since 1250. May doon kailan, no? Katudi ang akong giingon ganina nga si Saint Dominic Sabio, gahapon da ito, no? Kuan da ito gahapon, March 9. Karon gyud mga higala, si Saint John Ogilvie ang atong patron. Lunes man taron Lunes. Hala, no? Sa parayon ta mga higala, sa to ang mga buhatono ni ining kabuntuhon, ari kita is jealousy a saint? A saint is ang pagkamasinahon o pagkamasuyaon usab ka sala. Tubag ni ana, yes. Yan, no?
So jealousy is one of the kining gitawag na to og sala, no? Usa dili man gani ni sala, pero usa sa makapatuklod kanato pagpagkasala. Unsa man ning jealousy? Resentment against a rival. Mo na siya, no? Sa ato pa kini di ang jealousy or kasina, mo ni siya ang resentment or kasuya, no? Tungod kay nalupigan sa iyahang rival, no? It is fear-based, kahadlok nga malupigan. Anger-based, nasuko kay nalupigan. Yan, no? Sa ito pa, ang kasinahan di ay fear-based, nahadlok nga malupigan. It is anger-based, nasuko kay nalupigan. Of course, envy, a resentment emotion that occurs when a person lacks another superior quality or achievements. No? Sa ito pa, kini pong envy, mga higala, maura po ni siyang jealousy. Ang envy is a resentment emotion that occurs when a person lacks another's superior quality or achievements. Sa ito pa, ang mga kasuya tungod kay adunay pipila, tungod kay ang pipila, nakabaton og mas labaw pa nga abilidad o nakabot tungod kay kanimo. Ayan, no? And of course, ang kuan ni ana, ang causes ni ana is lack of self-esteem, kakulang ang kaubos sa pagtanaw sa kaugalingon, ug lack of self-worth, ang pagkawalay paghatag og bili sa kaugalingon. No? Ubos nga pagtanaw sa kaugalingon ug usahay kawala gyud paghatag og bili sa kaugalingon, no? Jealousy is the fueling of losing something to someone else. Envying, resentment that occurs when a person lacks something. Of course, how to overcome enviousness? Unsaon man nato, no, nga atong makontrola ang atong pagkasinahan. Number 1, be grateful for everything that you have and that it is priceless, like it's priceless, like friends, family, health, and the nature around you. Ayan, no? So, dato pa, usa di ay kapamaagi, nga dili na ta mahimong sinahan, mao ang pagkamapasalamaton sa tanan nga ania kanato. Nga labi na nga dili gyud mapalit sa salapi. Unsa man ni, ang atong mga higala, ang atong mga pamilya, ug ang atong mayang panglawas, ug ang kinaiyahan nga naglibot kanato. And number 2, in order to overcome enviousness, love yourself. Higugmaa ang imong kaugalingon. Ayan, no? Kung atong basahon sa Santiago Kapitulo 3, versikulo 14 hanggang 15, apan kung sa inyong kasing-kasing anaa ang hilabihang kasina o kahakog, dili kamo angayan magpasigarbo o mamakat. Ang maong matang sa kaalam, dili langit nun kung dili kalibutanon, dili Diyos nun kung dili yawanon. Diin anaa ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kayuhan lamang. Anaa usab ang kasamok ug tawhanong matang sa daotang buhat. No? O ato pong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, Kapitulo 13, versikulo 3. Bisag ipanghatag ko ba ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas apan huwag kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, Kapitulo 13, versikulo 4, ang gugma mapailubon ug maluluyon, ang gugma dili masinahon ni tig pasikat ug garboso. Ay, sa ato pa kung usa ka katawo nga mahigugmaon, anaa gyud nimo ang pagkadili masinahon. Okay? Klaro? Abi, no? Daghang kay salamat yung kagmatalingog ha. Unya ay mo kalimot Lunes ron the Pizza Jess. So moroy pagsugod na ron. Sugod na taron sa fiesta ni sugod na ang novena alang kang San Antonio, San Jose, Saint Joseph the Father. Okay? Dito na lang ko nakita kutob. Ako lang kihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab
manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang ato ang Maayong Mudto, Pilipinas.